Usa ka BS Criminology student sa Dakbayan sa Karkar ang nag-viral sa social media gumikan siyang istorya sa kalisod. Siya si Wilson Kilo Culiao, taga Dakbayan sa Karkar o first-year student sa Karkar City College. Bisan sa iyang mga pag-antos, nagtinguha gyapon siya nga makaeskwela sa iyang pangandoy nga makatapos sa pagtungha aron nga matabangan ng iyang pamilya. Busa karong buntaga, ato siya mahinabi dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Kabanto karong buntaga, Welso Kilo Culiao. Maayong buntag, Welso, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka karong buntaga? Mayang buntag, sir. Daghang salamat for joining us. Okay, klase karon, Welso? Online ka, sir. Alas 9. Aha. Wow, sani pa ka mo eskwela ha. Interview sa migamay nimo. Ano ta sa imong sugilanon sa kinabuhi nga na-post sa social media pinagisab sa vlogger ka FF's vlog. So may gibati nimo nga daghang mga tao ang nasayod sa sitwasyon sa imong kinabuhi, sa imong kahimtang karon. Una sa tanan, sir. Andun karon dili ko katuo abot ngun ani. Kay tungod wala jud ko magbayad kuya ka FFs. Tungod atong post gagaw nga ko magdaw nga iyang screenshot among kunbo nga share sa episode sa pag-eskwela, naghila ko share sa iyang atong time. Ato na sayran base sa post, Welso, nga layo-layo gyud ang imong baktason matag adlaw padong og pauli gikan sa eskwelahan. Unsa maning unsa orasa man ka magsugod, unsa man ni kalay-a di ay ang distansya ni Welso paingon sa Karkar City College gikan sa inyo? Total of back and forth, sir, 9.6 kilometers. Mato ko sa eskwelahan 4.8 o padong uli 4.8 kilometers. Total 9.6. Yang magdepende sa schedule, sir. Naik kung sayo among klase, musta yung kugikan, labi na wala yung kayo kapapili. Kaya maglakad ko. Pero say gayon, sir, nga mas mamumukong ko sa akong kauban. Mangyo ko nila, o mas nilabi akong pagpamukong sa pamiliti, sir. Pananglit unsa man imong pinakasayo nga oras sa klase, Welso? Nya unsa man oras ka mugikan sa inyo ha? 6:30 ang klase, sir. Usay mo gikan ko by 30. Pananglit karong arong oras sa alas 9, unsa man oras sa mugikan sa inyo? Mga mo devote kag mga usa ka oras kapin sa imong paglakaw? Mga 7 kapin, sir. Nganong porsigido ka, Welso? Unsa may imong gustong makabot, nganong gusto jud ka nga ipadayon gyud kining imong pagtungha bisan sa mga challenges nga imong giagian? Ito ko, sir, kay pangandot kurso nakita mo, sir, nga grabe kalisod. Ako igsuon wala man gusto na ko na mapato nila tampo sigo sa pag-eskwela. Katabang ko nila, sir. Pila man kumo ka magsuon, Welso, unsay panginabuhian sa imong ginikanan? 6 mi kay igsuon, sir. Patay na akong papa, sir. Nya akong mama mangangkat ra og isda. Unsa jud pangandoy nimo sa kinabuhi, Welso? Unsa may imong gusto gyung makabot? Mapulis gud, sir, og prangkahan ako sa akong ginikan na ikaw man og senior ay patrabaho na ko na para pero gisupa ko silang kuan, sir. Palag ngita ko paagi unsa nga akong masudlan nga sadlain para lang maka-eskwela, sir. Wow. Sa kaniadto sa nag-senior high ka, junior high, senior high, nag-working student ka, Welso? O, sir, matag Sabado na, sir. Karon nga nanakas kolehiyo, Murag lisod-lisod, sir, kay ang klase akong agdon, sir. Kanang taas ang klase. Usahay ang sadlain, sir, Merkulis, sir, na may klase, sir, mo di ko sadlain, sir. Moadto ko sa dagat. Mangita ko paagi, manginhas pa o mangati, sir. Di akong iba ba. Pagkanindot paminahon sa imong istorya, inspiring kayo, Welso. Kung doon na kay buot ipaabot, ipaambit nga
mensahe gikan sa imong kaagi sa kinabuhi sa atong mga viewers unsa man ni Welso? Gusto lang nako isulti labi na sa mga andoy nga estudyante nga makahuman nga pareha og sitwasyon ako dili lang jud mo muhunong sa pagpaningkamot kay ang tanan naay kalampusan. Magpasalamat di ay ko ninyo ma'am, sir, sa pag-imbita nako dinhi sa GMA Regional TV Live, sa mga tawo nga nagpaabot ako tabang pinansyal. Daghan kay salamat. Og labi na sa akong giagaw nga si Cherlyn Kilo Sulpico, si Kuya Fs, tungod nila nagpaabot og tabang nako. Alright, Welso, daghan kayong salamat ha for joining us. Thank you kaayo og ginaot nga kakuang inspirasyon sa atong mga kapuso ang imong istorya. Thank you for joining us, Welso, mga kapuso gikan sa Karkar City. Sige.